Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagmamati sa taknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nagapagpalaw na nakamustag sa tagsan yung mga lingkuranan. Uban usab siyang tagstag sa mga reduces sa ron sa ingon yana may namagamit hingon na karon sa pagtuo sa mga maturan nga amoy gapagpadangat diya kaninyo. Mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagabasahon nga dili sa pako na Biblia. O kini nga tulmanon no bati na sa Power Radio. Magsugod kita sa alas cities gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion og sabay Kurat Radio FM sa Balingasag magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O sa Radyo Ultra, magsugod ka na sa alas 10, mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon sa Teleradyo Arpin. Mabati usab magsugod sa alas 12, mulungtad hangtod sa Launa. Dinhi sa Mindanao o sa Visayas area dunay 26 ka mga radio station din na naam programa sa BBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ngayon na karon ikauban pa nato ang mga kauban nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamotoran aron among hitudya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ko mga kagalaan ug kaigsunan kani usab niyo alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mo sa makig-uban kanyo nin takna aron sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon ug pahirapang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug kaigsunan kini sab si Brother Ronnie Rama Camus. Nabayayon sa karon sa pagatuod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa sa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga kailangan mo iksunan ngayong malakad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo ng usang makikauban na itakna. Aron sa pagpadayon mga iksunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa team. Dinigyo na karon mga kaigalan o mga kaigsunan sa dili pa ta moadto sa unahan. Mga mainito na tong pangumusta sa mga kaigsunan sa PBCM sa Mindanao ug diri sa Adias Visayas area ug sa Luzon. Kutob sa nakalantaw sa Facebook ug sa YouTube. Atong pangumusta sila og naminaw nining kagabhion karon kutob sa maabot sa power nining mo radio station o FM og nining higayon na pang ato sab nga ipahibalo sa atong magigsunan hapit ng atong kapistahan sa adlaw na tawhan sa Princess Angel Liberty karong petsa 9 ug 10 sa bulan sa Marso og motambong sab ang mga nagkalain-lain nga magigsunan gikan sa mga nagkalain-lain nga mga dapit. Og nining higayon na karon ang atong pagahisgutan ang kabahin may tungod sa gihisgutan sa Biblia ang katungdanan sa usa ka magwawali o katungdanan sa mga anaa sa kamatuoran. Tuod kay abot sa panahon kung panalitan nga kuwang ta sa pagpahibalo ngadto sa mga tao kita mo ay paninglan sa Dios ni ana. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Ang prueba na Brad Macarayo tumasahon diri sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18 lapos nga 19 gingon sa diha nga akong ingon sa taong ikaw mamatay o ikaw maghahatag kaniya og pasidaan magsulti sa pagbadlong sa daotan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tao nga daotan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapaningon ko sa imong kamot. Busa, ang tao nga inosente pag dili nimo masultihan sa kamatuoran. Kung naa ka sa kamatuoran, pag abot sa panahon ikaw mo ipaninglan ni ana. Nigabot ni anang panahon na. Sa nabasa nato sa Biblia, busa ingon ni ana, sama ni Noe nga magwawali. Sa diha nga napasidan-an siya sa Dios, unsay dangatan sa kalibutan, unsay angay buhaton para maluwas siya og iyang asawa, o iyang pamilya, gibuhat ni Noe, gitagad niya, gibuhat niya, ang buot ipabuhat sa Dios niya. Unsay prueba ni anak Brad Rome kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Ato lang pagbasahon ng prueba ni Brad Macarayo sa nakasulat sa Hebreanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod niini si Noe sa napasidanan siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad siya sa pasidaan sa iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa si Noe, napasidan-an sa Dios. Mitagad siya sa pasidaan sa Dios. Aron sa pagluwas sa iyang pamilya. Sa diha nga gipasadan-an sa Dios bahin sa mahitabo nga gisulti sa Dios ngadto niya. Iyan ang gituuhan. Iyan ang gidawat. Iyan ang gibuhat para pagluwas sa iyang pamilya. Og kay si Noe,
gipasidan-an sa Dios bahin sa mahitabo kung unsa ang kaluwasan o kung unsa angay buhaton sa tao, giwali ni Noe. Iyang gipahibalo. Ang gipahibalo pod sa Dios kaniya. Mutuo man ang tawag sa dili. Unsay prueba ni ana nga si Noe nagpahibalo gyud. Bradjige tungod kay si Noe usaman ka magwawali. Busa kung magwawali man si Noe, giwali niya ang pagkamatarong og bahin sa kaluwasan. Naabas Biblia nga si Noe nagwali o magwawali? Naagyod Brad Makarayo. Ang prueba niya ana ato lang basahan diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan si Noe. Sa diyang gipalunupan ang kalibutan, giluwas ang 8 ka tawo. Si Noe nagwali sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Wala na itago-tago ni Noe. Kung doon na may wala na nga luwas ni adtong panahon sa lunop, problema tos mga tao nga gipahibalo ni Noe. Pinaagi sa iyang wali. Kay kung naa pa'y radio station sa na television o naa sa Facebook o sa YouTube, makita na nato tos Facebook o sa YouTube ang mga wali ni Noe. Bahin sa pasidaan sa Dios nga mahitabo sa kalibutan o kana giwali ni Noe. 8 lang sila ang naluwas. Pero sa pinasugdan, nagpaabot pa ang kaluoy sa Dios. Nagpaabot pa ang Dios. Gitagad pa ang mga tao. Mutuo bas giwali ni Noe o dili samtang gibuhat ang arka. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ani ang prueba, Brad Makarayo? Basahan nato nakasulat sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 ningon. Nga kaniadto wala na nagpanoo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios na nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga 8 katao ang naluwas lata sa tubig. Kinsa si Noe o ang iyang asawa, 2 na. 3 ka anak nga lalaki, 5 na. Doon naman siya 3 ka mga binalae, 8 sila tanan ang naluwas dito sa sulod sa arka. Kung doon na may wala maluwas, tungod to sa pagpabayan-bayan sa mga tao, nga bisan si Noe nagwali na, nga maunang pasidaan sa Dios, nga mahitabo sa kalibutan ug ang kaluwasan arka, ug magtarong ta, muna'y wali ni Noe. Pero wala patalinghugi sa mga tao. Ang naa sa ilang utok, materialistic ayo. Tanan nilang mga na silang huna-huna, gibuhat nila. Pagpaningkamot, naa sila sa panginabuhi. Ang uban na nag-inom, na nagpangasawa sila, bisag unsa na lay gibuhat. Walay kasayuran, wala nila huna-huna, unsay plano sa Dios nga mahitabo sa kalibutan. Betanahon ta, unsay hinungdan ngano nga mga wala na nga luwas sila. Brad Jisrael, unsay ilang gipangbuhat di ay? Niya atong basahan Brad Makarayo. Dres nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 lapos tangadtos 39 giingon. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod, bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa haman lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon kaniadto sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, na nagpangaon ug na nagpanginom ug na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Og sila walay kasayuran ini hangtod sa pag-abot sa lunop og gianod silang tanan, maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Busa sa nakita sa Biblia na nagpangasawa, na nagpangaon sila, na nag-inom, inom sa mga kasupak na sa kabubuton sa Dios, kaon na kasupak sa kabubuton sa Dios, na nagpangasawa sila, naa sila sa ilang tawhanon nga panginahanglan. Ilang gituman, wa naman lang nila patalinghugi ang gipahibalo ni Noe niadtong panahona nga ang kaluwasan arka pag-abot sa lunop munay giingon gipang-anod silang tanan. 8 lang katao ang naluwas. Huna-hunaon nato niya ng panahona ay kung igna si Noe ray nahibalo pagbuhat og arka. Asa naman di ay ang mga bangka niadtong panahona? Asa naman ang mga barko niadto, ang mga bangka o mga arka uban niadtong panahona? Magagmay magmadagko basta masakya na. Nagpasabot tuar gyud didto sa gitahasan sa Dios nga iyang tao nga si Noe maora gyud ang maora gyud ang naluwas og ang iyang pamilya ni adtong panahona. Busa importante nga naa ka nagsunod diha
sa kabubuton sa Dios. Ingon ni ana nga sistema. Kung asa ang direksyon nga dadon ang tao sa kaluwasan, kung doon na may mahitabong katalagman sa kalibutan sama sa panahon sa lunop, adto ka mosunod sa kabubuton sa Dios. O kung sa'y gipawali siyang magwawali, adto ka mosunod sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unya ni atong panahon na giplanuhan sa Dios, gisultihan niya si Noe nga ang kaluwasan ni atong pag-abot sa lunop arka ra gyud. Mo bitong giignan niya si Noe, gihatagan niya instruksyon nganuman ang tao nagbasol man siyang gibuhat ang Dios, nagbasol nga gibuhat niya ang tao. Nas nakasulat sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod bersikulo 7, ug nakita sa Dios ang pagkadaotan sa tao ug sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpamalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadaotan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang hiyuba nga gibuhat niya ang tao sa yuta. Og nakapasubo kini kaniya nga sa iyang kaugalingon. Gingon og miingon si hiyuba, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Giingon din sa pagpahayag, sukad sa tao hangtod sa mga mananap og hangtod sa mga butang nga nagakamang sa yuta og sa mga langgam nga sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Mga tao, mga mananap, tanang butang nga niya sa kalibutan, giplanuhan sa Dios, laglagon niya, pinaagi og lunop sa atong nabasa sa Biblia. Unsay kaluwasan? Sa history kung ato nang basahon ang bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 22, naghatag og instruksyon ang Dios unsaon pagbuhat ang arka. Arka mo gipabuhat sa Dios ni Noe ni adtong panahona. Mutoy giwali ni Noe, mutoy pasidaan sa Dios kaniya bahin sa kaluwasan niya og sa iyang pamilya. Giwali day ni Noe, pero ang gibuhat sa mga tao wala magpatalinghog sa giwali ni Noe nga kaluwasan nga mong arka. Ni adtong panahona sa wala pa ang lunop sa pasidaan pa lang sa Dios ngadto ni Noe. Sa diyang giwali ni Noe pagkagidawat sa tao, libre sila tong panahona. Pero kay wala man mutuo. Yatong panahona mutong gisubay sa atong Ginoong Kristo, gisgutan niya. Sa Mateo, kaganya gibasa ni Brother Israel, 24:36 hangtod sa bersikulo 39, gipangbanla silang tanan, gipanganod silang tanan. Tiyaw mo'y walay nakitang yuta, kutob sa pinakahabog nga yuta, dinhi sa tibuok, naong sa yuta sa tibuok kalibutan, gisalanapan pana sa mga tubig. Walay nakitang yuta niya atong panahona. Maglantaw lang gani ta sa nahitabong tsunami gani sa Japan o sa uban nga mga na makita nato sa Facebook o sa YouTube gani nga tsunami, kuyaw naman gani kay unsa natong nahitabo sa panahon sa lunop. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero ni anang tanan ngano nga ang mga ministro sa PBCM kanunay na nagisgutan sa among wali ang bahin sa mga katalagman. Tungod kay duna pay dakong atubangon sa tao nga palaabuto na sab. Kung sa panahon ni Noe, sa wala pa ang lunop sa diyang gibuhat pa ang arka, maotong ang kalibutan mo atubang sa dakong kasakitan, nga kalaglagan nga mao ang lunop. Pero kay nahitabo naman ang lunop, naapod sa nakasulat sa Biblia, nga nagbuhat ang Dios og kining nagbuhat ang Dios og iyang saad nga dili na mulunop, naas nakasulat sa Henesis 9 bersikulo 12 hangtod bersikulo 16. Mo bitaw nga sa matag panahon nga ang dagom anaa ug ang ulan haa, usay dunay balangaw o rainbow nga makita. Mao na ang saad sa Dios, ilhanan nga naa sa saad tali sa mga tao ug sa yuta nga dili na palunupan sama sa lunop sa nahitabo ni Noe. Ingon ana ang plastada. Pero kadtong dakong kasakitan, napagyoy dakong kasakitan, nga palaabuton sa tao nga wa panato masinatii, dinhi sa kalibutan. Unsay pruiba ni anak Brad Rumi? Ato lang pagabasahon, Brad Macarayo, ang pruiba din sa nakasulat sa Mateo, sa kapitulo 24, bersikulo 21. Kay unya, mabut ang dakong kasakitan nga ang ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan, sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa Biblia, dunay dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Pagtungha ni Kristo sa kalibutan, asay una ang atong Ginoong Kristo si Noe.
Sa espirituhanon sa kahimtang, di anang atong Ginoo Kristo wa patukurang kalibutan 17:5 sa Juan. Pero sa diya nga sa pagkatao sa atong Ginoo Kristo, mas una ang panahon ni Noe. Unya, niingon man ang atong Ginoo Kristo na dakong kasakitan na ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Dili gid mao ang lunop. Kung unsa ka kuyaw ang lunop, mas paning palaabuton nga dakong kasakitan. Kung hain ning dakong kasakitan nagipasidaan sa atong Ginoo Kristo, maunay pangandamanan. Kung asa ang gihitudlo sa Bibliang direksyon sa kaluwasan sa tao, mununot sa tasa, direksyon nga gihatag diya sa Biblia og asa tadapita makabatog kasiguruhan, muabot man ang dakong kasakitan. Mo na ang atong topic ni ini karong higayuna. Sa atong pagtuon, sinining kagabihon sa naminaw sa Power Radio og sa naglantaw sa Facebook og sa YouTube, ni ini karong higayuna. Kamo nga naglantaw sa Facebook og sa YouTube, amo mong hangyoon nga lantawan ninyo gikan sa pagsugod hangtod paghuman haron inyong masayran unsa ang buot namong ipaabot diha kaninyo sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gipasabot nga dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo mao nang gitawag sa pagtagna didto sa Biblia sa daang tugon, adlaw sa kalaglagan ug sa kasamok, adlaw sa pagkalumpag. Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Jiggy? Ang prueba niya ana Brad Makarayo to lang basahon diri sa Sophonias kapitulo 1 bersikulo 15 paingon sa 16. Kanang adlaw mao ang adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok ug sa kasakit, adlaw sa kalaglagan ug sa kalumpagan, adlaw sa kangitngit ug sa kadulom, adlaw sa panganod ug sa mabagang kangitngitan. Adlaw sa trumpeta ug sa paggubok batok sa mga kinutaang syudad ug batok sa hatag-as nga mga salipdanan. Busa sa nakasulat sa Biblia kanang adlaw, adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok, adlaw sa kasakit, adlaw sa kalaglagan. Busa mo nang gingon adlaw sa kasakit, adlaw sa kasamok, adlaw sa kalaglagan, adlaw sa kalumpagan. Ang Dios. Kung nagplano ang Dios nga laglagon niya ang mga tao sa panahon ni Noe, pinaagig lunop ang kaluwasan arka, naanapoy lain nga paglaglag sa Dios unsa kanang dakong kasakitan, adlaw sa kalaglagan, adlaw sa kasakit. Unsa may laglagon? Unang-una, mga butangan niya sa yuta ug ang mga tao. Bisan pa ang mga isda, apektado na ni anang panahona. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ani ang prueba, Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat sa Sophonias kapitulo 1 bersikulo 2 lapos ngadto sa 3. Akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sa yuta, nagaingon si Hioba. Akong pagaut-uton ang tao ug ang mga mananap, akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga daotan ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sa yuta, nagaingon si Hioba. Busa sa nakasulat sa Biblia, unang iyahang laglagon, pagaut-uton niya, mga butang sa yuta, mga tao, mga mananap nga nagkamang, mga mananap nga naglupad, bisan pang mga isda sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tiyaw mo ang plano sa Dios. Dakong kasakitan matod pa ni Kristo, adlaw sa kalaglagan, adlaw sa kasamok, adlaw sa kadulom, adlaw sa kalumpagan. Adlaw sa pagkaut-ot sa tanang mabutangan niya sa ibabaw sa naong sa yuta. Adlaw sa pag-ut-ot sa Dios sa mga tao. Adlaw sa pag-ut-ot sa Dios sa mga mananap nga nagkamang og naglupad. Bisan pa sa mga isda. O, tanawa gani og kaparehos ba na niadtong panahon sa lunop. Ang panahon sa lunop dili maapektahan ng isda nganuman tungod kay tubig man ang gigamit sa Dios paglaglag. Pero niining higayuna nganong apektado man bisan pa ang isda nga naas kadagatan. Busa ato nang maaninaw ug maanalisar unsa ning kadakong kasakitan karon kun wala mapiktahi ang mga isda nga naa nabuhi sa tubig. Kini karong panahon na disgrasya na niining gitawag nga dakong kasakitan nga adlaw sa kalaglagan. Ang pangutana, Brad Jisrael, kining gitawag og adlaw sa kalaglagan, mao man ning adlaw sa kasakit, matod pas atong Ginoong Kristo dakong kasakitan. Pangutana, unsa may makapalaglag sa yuta ug
unsa dayon ang mahitabo sa yuta ug pagaut-uton na sa Dios ang tanang mga butang nga niya ini ug ang mga tao ug ang mga mananap naglupad ug nagkamang ug ang mga isda sa atong nabasa sa Biblia. Unsa man ang makapalaglag sa yuta ug unsa dayon ang mahitabo sa yuta. Niatong basahon diri Brad Macarayo sa nagasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 giingon, ang yuta pagahimuong walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay siya ba mao'y nagsulti nining pulong. Tungod nini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog ug jutay lamang nga hibilin. Busa sa nakasulat sa Biblia unsa diay ng kalaglagan, adlaw sa kalaglagan, mao din ang giingon. Tungod niini giingos pagpahayag diha ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay siya ba nagsulti nining pulunga. Laglagon ni ang yuta himuon nga walay sulod. Og ang tunglo mo ay makapahimong walay sulod sa yuta, sanglit ang mga na nagpuyo hingkaplagan nga sadaan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog og jutay lamang ang nanghibilin. Luyo ni anang tanan duna pa di ay mahibilin. Bisan pa sa plano Soponias 1 bersikulo 3 hangtod 4, laglagon sa Dios, 2 hangtod sa bersikulo 3, Soponias 1, laglagon ang mga tao pero doon na pa'y mga bilin. Ngano na mas unang Timoteo 2, 3 ug 4. Nga ang Dios nagtinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kaybalos kamatuoran. Mao na. Nga sa atong nabasa sa Biblia, may plano ang Dios. Nga doon na po'y mahibilin. Bisan pa sa plano nga kalaglagan sa ibabaw sa naong sa yuta. Base sa gisultis atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan. Unsa man ang tunglo nga maoy muhimong walay sulod sa yuta. Maoy mulaglag sa yuta sa atong nabasa sa Biblia. Brad Rome, ikapila bang tunglo ang gitawag nga makapahimong walay sulod sa yuta, nga mulaglag sa yuta? Ay katulog igan ang tunlo Brad Macarayo ato lang pagbasahon kini nakasulat dinhi sa bugna sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay ang gitawag nga makapalaglag ug makapahimong walay sulod sa yuta ug makaut-ot sa mga tao nga niyas naong sa yuta ug sa tanang butang ug maoy gi pasabot sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan ang ikatulong tunglo di ay Brad Jiggy. Unsa man ang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta, umulaglag sa yuta sa atong nabasa sa Biblia og sa gisultis atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan ang ikatulong tunglo. Unsa ba ning ikatulong tunglo nga mulaglag sa yuta? Mo kana ang kakusog sa gubat Brad Macarayo. Sa ato pa mao din na ang gubat. Mao na ang gubat Brad Macarayo. Ug ato lang basahon diri sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod ni ini iyang gibukbo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kakusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod ni ini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya gibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga sa nakasulat sa Biblia kusog sa gubat, ikatulod ang gubat ang makapahimong walay sulod sa yuta. Mo nang giingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan ang ikatulong gubat sa kalibutan. Nganong apektado? Analisaron na to ha. Tanawa gani ang nahitabong gubat sa Ukraine o sa Russia. Ang nahitabo nga nangadagpakan sa misail ni atong sa mga misail ni atong panahon na, ang nahitabo wala may tsura. Nangasunog na ugdaw sa kalayo. Ingon ni ana ang sistema. So, kung pananglitan, naapa ang ang mga missile, naapay intercontinental ballistic missile. Kung buhi ana, pinakakuyaw. Doon na pagyogiandam, ngay kahadlukan, kanang gitawag og bomba nga inigbuhi ana ang hangin natong gabon hilona. So, ang mahitabo, ang mga chemical warfare. Ha? So ang mahitabo ni ana dakong kadaot na sa panglawas sa tao. Nanginahanglan gitag kaluwasan ni anang panahon na. Unsa gyud kaha ang paagi nga ang tao malingkawas ka ni anang panahon na. Og unsa man mo nay among topic nining kagabhion, paminawi ang among programa aron nga paghuman ani inyong may baw-an. Kamo na dayon mo timbang-timbang. Mudawat ba mo o inyo bang sabton ang among gisulti o dili? Kana ra nga sistema o plastada. Ingon ni ani ang sistema nga mahitabo. Sa unang gubat 1914,
Sa ikaduhang gubat 1940 paingon sa 1944-45 inaugurasyon na. Ang nahitabo ni adto pwede pa makadagan ang mga tao ni atong panahon na. Sa unang gubat, ikaduhang gubat, nahimo ba ang kalibutan nga walay sulod? Ang tubag wala. Wala pa sa history nga sa unang gubat sa kalibutan ug ikaduha naanay gisulat nga nahimo na ang kalibutan nga walay sulod. Daghan patag mga lunhaw nga mga kahoy makita. Pero sa atong nabasa sa Biblia, pag moabot ang ikatulong tunglo nga mao ni ang kalaglagan nga dakong kasakitan, ikatulong gubat ang yuta mahimong walay sulod. Tanawa gani ang nahitabo nga gisuwayan katong gitawag og atomic bomb didto sa Japan, didto sa Hiroshima ug sa Nagasaki. Tanawa gani pila ka tuig nga ang gisuwayan sa pagtira sa atomic bomb. Tanawa gani di ba dugay kaayo gipang tubuag sagbot. Unsa nakaha kung muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan, unsa kahay mahitabo sa yuta? Busa wala pa mahitabo. Ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan. Kung dako man ang kasakitan nga nahurot ang kalaglag, ang tanang mga gilaglag sa Dios ni adtong panahon na panahon slunop kining ikatulong gubat sa kalibutan. Kung laglagon ka sa Dios og naa ka ug wa ka sa iyang planong luwason ni anang panahon na, bisan pag magkalot pa ka dito tumoy sa bukid, mutago pa ka. Bisan pag muadto pa ka sa ilawom sa dagat, kuhaon gid ka sa Dios aron mailalom ka sa iyang paghukom. Nabatay ka prueba? Duna, unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ani ang prueba, Brad Makarayo? Basahon nato nakasulat sa Amos kapitulo 9 bersikulo 2 lapos na ngadto sa 3. Bisan sila magkalot ngadto sa Sheol, gikan dito kuhaon sila sa akong kamot, ug bisan sila mukatkat ngadto sa langit, gikan dito yudyuron ko sila. Bisan pa sila magtago sa ilang kaugalingon dito sa kinatumyan sa kamelo, pangitaon ko sila og kuhaon ko sila gikan dito. Og bisan pa sila tagoon gikan sa akong pagtan-aw sa ilalom sa dagat, dito suguon ko ang tagiwalo og siya magapaak kanila. Biktima gani ang isda gani sa ilawom sa dagat, pag abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, unsa naka ang gitawag og mga tawo mutago ka dito. Bisan pag mutago pakas tumos bungtod, bisan pag adto pakas kay tasan, mo lalin ka dito sa laing planeta, og kuhaon og hukmananan ka sa Dios, kuhaon gi ka sa Dios, mo na nakalatid sa Biblia. Hukman gyud ka, mailalom gyud ka. Ingon ana, ang nakasulat sa balaang kasulatan, walay kaikyasan na ang tao ana. Kung wala makaikyas ang mga tao sa una nga dili luwason panahon sa lunop sa una, walo ra ka tawo na luwas, amo na giingon. Mao gyapon ang may tabo nini katulong gubat sa kalibutan. Ingon ana ra nga sistema busa asa ang gitudlo sa Biblia ang direksyon nga didto ta maluwas, maura po nay atong nungtan og atong sundon. Ingon ana ang nakasulat sa Biblia. Busa makuyaw ang ikatulong gubat sa kalibutan. Mao nang giingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan ang pangandamanan sa tao. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, na ang mga pasidaan-daan, bisan pang isda apektado. Ngano man, ang mga chemical di ay, mga chemical warfare, naman na. Unya, naadya ang kanang hilo. O, apektado, muadto man as tubig. So, ang mga isda anak nga nangabuhi diya sa dagat, unsay metabo, apektado. Busa, nini karon ang atua, mao ni nga nung tantang nakasulat sa Biblia. Samtang dili pa na mahitabo, moingon ta karon, dugay naman na nga mga pagpamatuod sa PBCM, dugay na nga naa dugay na bitaw nang gisulat sa Biblia. Ulahi raming nagsulti ana, una ang nakasulat sa Biblia. Una ang daang tugon unas atong Ginoong Kristo nagsulti, ego mi nagbasa. Pero kay kana gisulti matuman man na. Mateo 5:18 unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo? Kay walay pagasayloan sa pagkatino magayon nga walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpog hangtod ang tanan matuman. Kana kay gikudlit diha nga moabot ang dakong kasakitan. Pag abot sa tulpok mao nang tulpok sa panahon nga mahitabo na. Pag mahitabo gyud na. Igo rami nagpasidaan sama sa gibuhat ni Noe. Sa panahon ni Noe, sige siya gwali ngang arkaray kaluwasan panahon sa lunop. Pag abot sa lunop, sila ra gyud ang naluwas niya atong panahon na kasi sila may nituo. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon din hinata. Sa dili pa mahitabo ay katulong gubat sa kalibutan, doon na dayoy mga gipasidaan ni Kristo nga doon na sa tay masinatian. Unsay usa sa mga masinatian ba Israel?
mga dungog-dungog mahitungod sa gubat Brad Makarayo. Niatong basahon diri nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 gilapos tas 8 gingon, ug makadungog kamo mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kining mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan, kay maragubat ang nasod batok sa nasod ug gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug linog sa naglaing dapit, kining tanan maula may sinugdan sa mga kasakit. Busa dunay mga gubat-gubat, panitong gubat sa Ukraine o sa Russia. O, unsa pa yon? Mahitabo ang mga linog, o mga gutom sa mga nagkailaing dapit. Kining tanan sinugdanan lamang sa kasakitan. Ang dakong kasakitan nasusi na to ikatulong gubat sa kalibutan. Nagpadulong na ta paingon diha sa atong nabasa sa Biblia. Naa ang mga kalisod, mga kagutmanan, naa ang mga linog. Unsa pa gyud ang nakasulat sa Biblia, Brad Rumi, nga kanang linog nga mahitabo gipasidaan gani sa atong Ginoong Kristo, halos gani makuyawan ang mga tao gani niya na ug malisang sila tungod sa mga kakusgon gani sa linog. Unsa ang prueba niya na? Atong pagkabasahon ng prueba din ni Brad Makarayo sa nakasulat sa Lucas yung kapitulo 21, bersikulo 11. Mahitabo ang makusog nga mga linog ug sa nagkalain-lain nga mga dapit adto ang mga gutom ug mga kamatay ug unya may mga makalilisang nga talanahon ug dagkong mga ilanan gikan sa langit. Busa sa nakasulat sa Biblia mo nang giingon nga makusog nga linog. Tanawa to nitabo sa Turkey ug Syria. Tanawa unsa ka pila ka libo ka mga kinabuhi sa taong nakalas niadtong panahon na. Kuyaw kayo mo nang ging kusog nga linog mo nang nakasulat na sa Biblia. Mo nang gingon nga mo nang makita nato matag karon og unya nga balita. Mao na nay ilhanan nga nagpadulong na ta sa gitawag ug katapusan kanang gitawag ikatulong gubat sa kalibutan nga gisulat na sa Biblia. Nga matod pas atong Ginoong Kristo walay pagasayloan sa kasugwan o bisag o sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Na adto ta sa kay ang gitawag diya mao man ang gitawag linog. Bisan pa gani ang gitawag ani og kining gitawag og kining dagkong balod kanang gitawag og tsunami. Mao gihapon na ang gihapon gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba nga gipasidaan na sa atong Ginoong Kristo, Brad Lloyd. Palihog ko pagbasa Brad Lloyd. Nabisan pa ang dagkong balod na. Ani Brad Makarayo, basa na to nakasulat sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 25 lapos ngadto sa 26. Ug aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay mga tayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. Busa na ang pagtayog. Unya na agay nga ang mga tao panguyapan tungod sa mga dagkong dinaguok sa balod sa dagat. Unsa man na? Kanang na ang linog nga mag-una. Pares na itabo sa Japan. Linog baya to nag-una baya? Ang uban nakadagan, ang uban wa gyud kadagan. Kaya nasakpan sila sa tsunami. Kay human sa linog, nagsunod man ang tsunami. Ingon ana nga sistema. Na naabag yun na, naitabo bag yun na sa unang kapanahonan, Brad JG, nga nailinog, unya naipagpanagan sa mga tao. Itabo gid Brad Makarayo. Ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Zacarias kapitulo 14 bersikulo 5. Mangikyas kamo pinaagi ni ini nga kapatagan kay kini makaabot man hangtod sa asal. Mukalagyo kamo sama sa gihimo sa inyong mga katigulangan sa dihang milinog sa panahon ni Haring Uzia sa Huda. Ug moabot ang Ginoo nga akong Dios uban sa tanan niyang mga anghel. Busa sa nakasulat sa Biblia na nahitabo ang linog ay pagdagandagan. Unya, katunay tabo, linog, gitayog daan dito sa Japan, pagsunod ana dito, tsunami na nagsunod, grabe ang nangalaglag ni atong panahona. Ingon ni ana nga sistema, pero matod pa sa atong Jesucristo, sinugdanan lamang na sa dakong kasakitan, sa may tabo sa kalibutan, nga mong ikatulong gubat sa kalibutan. Ang ikatulong gubat sa kalibutan mo ay pinakangilingig nga may tabo nga girecord diha sa balaang kasulatan. Unsa kay may tabo sa ibabaw sa naong sayuta diyan ng panahon na. Busa sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ug bisan pagani ang mga
Ang mga katalagman gitawag gani na og dalan sa Dios, bisan pang alimpulos og bagyo, bisan pang dagom gitawag gani nag mga abog sa tiil sa Dios unsay prueba ni ana Brad Rumi. Ato lang basahon Brad Makarayo kining prueba dinhi sa nakasulat sa Nahum sa iyang kapitulo 1 bersikulo 3. Si Jehova mahinay sa iyang kasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayud mag-isip nga walay sala ni adtong mga sad-an. Ang dalan ni Jehova anaa sa alimpulos ug anaa sa bagyo ug ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga tiil. Busa, gitawag og abog sa tiil ang mga dagom, bagyo, alimpulos, nas mga dalan sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mao na nga sa matag karon ug unya, tandugon ang yuta, tandugon ang dagat kay walay pili ang linog. Mutayog dito sa dagat, mutayog sa ilawom sa dagat, mutayog bisan pas yuta nga mamala. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael. Niya Brad Makarayo, atong masahon diri sa nakasulat sa Hagyo kapitulo 2 bersikulo 6 giingon, mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon ngani sa makausapa. Diyotay lamang nga panahon ug uyugon ko ang langit ug ang kalibutan ug ang dagat ug ang mamala nga yuta. Busa uyugon tay ugon. Mamalaman nga yuta og dagat, mao naging adtos dagat, depende na lang na sa fault line, depende na lang na sa ring of fire. Kay base sa gisulti sa P-box, ang agianan sa linog mauna siyang gitawag og mga ring of fire og mauna siya ang fault line. Depende og ang ring of fire tuad dito sa ilawom sa dagat mao nang kung unsang kakusgon sa linog nga tuad dito nakapabor sa dagat tsunami gi mahitabo. Ingon ana gawa sa nias mala. Nga naa ang gitawag og ring of fire. Sa atong sa atong napaminawan nga bisan atong i-search sa Facebook. Ingon ni ana ang sistema o sa YouTube. Busa ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mauna nga gilatid sa Biblia, wala na dayoy giingon nga mahimo ang tao kay wa magitay mahimo kay mahitabo magina. Sa di pa mahitabo ikatulong gubat sa kalibutan, naa na dayon ang pasidaan gitagnas Biblia, naa na day mga makuyaw nga pagpaminaw malantaw nato sa balita ug mabatian. Matagbuntag og gabi mo agi ng mga panghitabo unsay prueba Brad Rumi. Ato lang pagkabasahon Brad Makarayo ang prueba dinhi sa nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 28 yang Bersikulo 19. bersikulo 19. Sa masubsob nga kini moagi kini maoy mukuha kaninyo kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw og sa gabi og walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita. O busa, naanay gitawag nga makalilisang nga balita, muagi buntag, muagi gabi. Munang atong mabatian, muopen tag radio sa buntag, minaw tag balita, ana-ana ang mga balita, mga panghitabo, makuyaw. Mulantaw ta sa telebisyon, makita nato usahay na dito, na inang hitabo diri sa nasod sa Pilipinas, naapoy dito hitabo sa ubang nasod sa Pilipinas, na mga linog, na tsunami, nagkalain-lain na, napay mga bulkan, ingon ana nga sistema. Ug uban pa nga muabot ng ikatulong gubat sa kalibutan ang dakong kasakitan. Ingon ni ana ang kanunay namo nga gipahibalo sa iri. Inikabot sa panahon, wala na mo'y ikabasol na mo. Kamo nga nagsunod sa among programa sa Power Radio, sa bisan asa nga programa sa mga ministro sa PBCM, sa nagkalain-lain nga mga radio station. Pagdrive namo ni nga topic, ingon ni ana nga sistema, inikabot sa panahon, igo na lang mo sa pagdumdum, makadaghan na namo nang gipanghimatud-an sa iri. Ingon ana nga sistema, giwali na sa mga ministro sa PBCM. Ang kuwang na lang ana mauni nga asa ang lutsanan. Ingon ana nga sistema. Ngano man kinira. Mangutan na ta, kung moabot mang ikatulong gubat sa kalibutan sama sa panahon ni Noe, kung giplanuan nga ang kalibutan laglagon, nagtudlo ang Dios didto sa iyang magwawali nga si Noe, mauni iwali ang arka mo'y kaluwasan. Nining panahon na karon sa ikatulong gubat sa kalibutan og kining giingon paglaglag mahitabo man ang kagutmanan unsa ang gitudlo na pod sa Dios. Brad Jiggy, nga ang tao maluwas arka pa ba Brad Jiggy o dili nini ikatulong gubat sa kalibutan? Dili na gyud Brad Makarayo ug ato lang basahon diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20.
Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Kung gubat man ang gipasabot nga dakong kasakitan, nga laglagon ang tanang butang nga niya sa yuta. Ikatulong tunglong nga maong ikatulong gubat sa kalibutan, mahimo ang yuta nga walay sulod. Ug ang mga tao laglagon sa atong nabasa sa Biblia, ang gihatag na pod nga lutsanan, ang kagahom sa espada, nga luwason ka, panahon sa gutom ug sa gubat ug sa kamatay. Dili na arka, kagahom na, gikan sa espada. Unsa baning kagahom sa espada, unsa bang espada nga gipasabot Brad Lloyd? Literal ba nga espada o dili? Dili gid Brad Makarayo, mao kan ang pulong sa Dios. Ano ang prueba basahan nato ang pulong sa Dios nga translation sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17 giingon, "O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway." Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang pulong dahil sa Dios may gipakasamag espada, diya sa pulong sa Dios gipakasamag espada, luwason ka, panahon sa gutom, kamatay o gubat sa atong nabasa sa Biblia. Ang pangutana, sa gibasa ni Brad Lloyd, kinsa maoy muluwas? Mao ang Espiritu Santo, maoy magtudlo sa mga pulong gipakasamag espada. Problema na sa mga tao, dili ka maidangat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kung doon na ba'y pagpangalagad sa Espiritu Santo, huwat kay among pamatud-an pag-abot sa unahan. Among pamatud-an nga dunay pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Basta ang pulong gipakasamag espada ang mutudlo base sa nabasa sa Biblia, gibasa sa ang pulong sa Dios gibasa sa kaubang ministro Brother Lloyd Badira, mao ang gitawag Espiritu Santo ang maghatag ug magtudlo sa pulong. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tungod kay Espiritu Santo bililhon. Ngano man daan pas panahon pa ni Juan nga Bautista, gisgutan na niya nga Lucas 3:16, adunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo nga ang mubuhat ana mao to musunod kaniya ug ang musunod kaniya sa Juan 1:29 mao na si Kristo. Og si Kristo may mubautismo sa Espiritu Santo kalayo, nag-ingon ang atong Hesus Kristo sa buhat 1:8, giigna niya ang mga apostoles magadawat mo gahom sa diyang kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Ngano nga madawat nila ang gahom human mo kun sa Espiritu Santo kay naaman sila misyon. Lucas 9:1-2, mag-ayo sa mga balatian og na magwali sila og mag-ayo sa mga balatian. Kanos-an nila nadawatan ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo, kanang kalayo na idayag na niatong adlaw sa Pentecostes, human mikunsad ang Espiritu Santo kanila buhat 2:1 og 4. Busa ang bautismo nga gisgutan ni Juan nga Bautista nga ibautismo ni Kristo nga Espiritu Santo kalayo, ang kalayo gipasabot sa giingon ni Kristo, madawat sa iyang matinun-an ang gahom. Human ika makunsaran sila sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Pagkatuman, naidayag na ang kalayo, daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila, didto na napuno sila sa Espiritu Santo. Mao na tong pagdawat nila sa gahom. Busa ang kalayo nagkahulugan og gahom, nagisaad sa atong Ginoong Kristo. Ngadto kanila human mukunsad ang Espiritu Santo. Busa importante nganuman ang kagahom madawat nila, ang kagahom sa espada madawat po na kun ang tao maidangat po ka sa Espiritu Santo. Brad Ziggy, Brad Lloyd, Brad Zisrael, Brad Rumi, ingon ni anak nga sistema, madawat nila ang gahom sa diya mukunsad ang Espiritu Santo. Madawat nila ang kagahom sa espada nga maong pulong sa Dios pagitudlo sa Espiritu Santo ngadto kanila. Sa atong nabasa sa Biblia. Tungod kay ang Espiritu Santo, sa atong mabasa sa Biblia, gipadala sa amahan diri sa kalibutan, ug ang Espiritu Santo, litra por litra, mabasa nga, unsa? Manluluwas. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano ang prueba Brad Makarayo? Basahan nato ang The Passion Translation. So John chapter 14 verse 15-17 states that loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world won't receive Him, because they can't see Him or know Him. But you know Him intimately, because He remains with you, and He will live inside you. So sa ato pa, ang paghigugma kanako, ug kahatag kanimo gahom o pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako, mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo laing mangluluwas, ang Espiritu Santo sa mga tuoran.
Sagdi tataman Brad Makarayo. Klaro gina nga ang Espiritu Santo isa ka manluluwas. Busa man luluwas ng Espiritu Santong gipadala sa kalibutan. Sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, gipadala sa amahan ang Espiritu Santo diri sa kalibutan aron maluwas ang tao. Sa atong nabasa sa Biblia, motuo kag sa dili, maunay nalatid sa balang kasulatan. Siya pod ang magtudlo sa pulong sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa taman, na-record man na sa Biblia. Og sayop man yung panalitan, sayop lugar ang Biblia. Biblia among gibasa. Di may ka-explicar og wa sa Biblia. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa, dili po na gamiton ingon nga kontradik sa among pagpamatod ngano man kun ang Espiritu Santo nadawatan man ni adtong adlaw sa Pentecostes, so wala na may rason nga magpanghimatod ni Espiritu Santo. Ang tubag nasayod mi nga katong Espiritu Santo nga mikunsad sa adlaw sa Pentecostes dili pa to hingpit. Do na pay kasunod unsay prueba ni anak Brajige. Ang kasunod niya na Brad Makarayo to lambasahon diri sa ikaduhang taga Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to patinga ra gyud ito siya Brad Makarayo, ug kun ato po nang basahon sa laing translation sa the book gitawag na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang the book sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing. Nga mao'y pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa, first installment, patinga o parsya lamang to sa atong nabasa sa Biblia. Okay, patinga, mao nang dunay kasunod. Asa ning kasunod? Mao ni siyang gikayusahan sa amahan ug sa anak. Nga nahiusa ang amahan ug anak diya sa Espiritu Santo. Sa prueba ni anak Brad Jisrael. Ang prueba na Brad Makarayo ato na mabasa sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo kapitulo 6 yang footnote giingon, buot mo hatag ang amahan sa kabalaan ngadto sa mga anak ug buot siya mubugkos kanato sa ngalan aron mahiusa taniya sa mga amahan ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa ang amahan dayon ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Nagkahiusa sila ang amahan ug anak nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan aron nga ang kalibutan mapadad-an og manluluwa sa dili pa mahitabo ang katulong gubat sa kalibutan. Aron nga ang mga tao diri sa kalibutan pag mangalagad ka sa Espiritu Santo matudluan ka og sa pulong nga maoy magamit nimo inig abot unya sa pag-atubang ni anang ikatulong gubat sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nang naa sa Job 5:20 ug naa sa Efeso 6:17. Ug ang Espiritu Santo gipadala diri sa kalibutan nga mangluluwas ug ang Espiritu Santo nga ipadala mauna ang magtudlo sa mga tao sa tanang mga butang. May mga butang nga itudlo, may mga butang ihatag, may mga pulong nga iyang ihatag sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia aron may magamit sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Ang gipangandaman ang ikatulong gubat sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Brad Rumi, naabagyod nga ang amahan o ang anak nagkahiusa diha man sa Espiritu Santo. Naabagi mabasa litra por litra kung gipadala man sa amahan ng Espiritu Santo diri sa kalibutan ng Espiritu Santo laing manluluwas, gipadala pagyod ang Espiritu Santo, gipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Kristo og kana bagyod mabasa nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Doon na gyud ato mabasa Brad Makarayo at tulong pagbasahon ng prueba dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa bersikulo 26. Ug atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios. Kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, tinaw, sa nagibasa, Espiritu Santo ipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Kristo. Ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang o magpahinumdom sa tanang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Tinaw na. Gipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan para nga kana gipaila manluluwas ang Espiritu Santo. Ang trabaho sa Espiritu Santo maghatag sa mga pulong, magtudlo sa mga pulong. Unya magtudlo ang Espiritu Santo sa mga tao. Kung kinsa ang iyang tudluan, siyempre ang iyang mga alagad. Munang paningwaon sa tao. Ang topic nining kagabion, ang atong pagpangalagad ug asa ang gitudlo sa Biblia nga didto ang direksyon ta ipagpangalagad. Kung niining panahon na ang atong susihon,
diha gyud ang pagbag-o sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael sa duha ka mga translation nga imong basahon. Niya Brad Makarayo atong basahon diri nga dunagi bagbag-o pagpangalagad diya sa Espiritu Santo Brad Makarayo. Atong unahon pagbasa kining King James version giingon diri sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon, apan gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato aron mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaan nga sinulat og mga kalagdaan. Kung asa kita ipagbag-o sa pagpangalagad Diha man sa espiritu Santo og dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. busa ang gusto sa Dios mapadad-an ang kalibutan sa Espiritu Santo nga mao ang manluluwas sa atong nabasa sa Biblia ug ang mga tao katudloan sa Espiritu Santo sa mga butang ug sa mga pulong nga mao'y magamit naman pag-abot unya si katulong gubat sa kalibutan. Paningwaon lang sa tao nga sa dili pa mo abot nagapangalagad ka na sa pagbago diya sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Bisan pa ang pag-ampo ipahinungod na ngadto sa Espiritu Santo sa prueba ni anak Brad Rome. Ato lang pagkabasahon Brad Makarayo kining nakasulat sa Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. Nagaingon dinhi, apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa ang pag-ampo diya sa Espiritu Santo, ang pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Mga muyo man ta nga mga luwas tas ikatulong gubat sa kalibutan, naa ka mag-ampo sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo gipadala sa kalibutan nga manluluwas sa depasyon sa John chapter 14 verse 15 to 17 sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ni ana ang nabasa sa nakasulat sa Biblia, og kun mo abot mang dakong kasakitan, paningkamuti lang nga natimbrihan ka na sa Dios. Na ka na sa Dios o natimbrihan o natiman-an ka na alang sa adlaw sa katubsanan o kaluwasan. Naba sa Biblia, Brad Jiggy, pero kung ang timbre para sa kaluwasan, litra por litra ba yun nga timbre sa Espiritu Santo? Oo, Brad Makarayo, litra por litra gyud Brad Makarayo. Ug ato lang basahon diri sa mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, timbre di ay sa Espiritu Santo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung sa Bibliang Katoliko nagiunsa na pagsulti, Brad Jiggy. Ug kung sa Bibliang Katoliko pa Brad Makarayo, ato lang basahon diri sa 4:30 sa Efeso. Sa maorag hapon nga sitas Brad Makarayo. Ug ayaw ninyo pag suba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mo ang patik sa diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na og rantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa, tubos, luwas, maura na sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ingon ni ana ang nabasa. Brad Lloyd, sa unsang paagi nga ang tao mapatikan o matimbrihan sa Espiritu Santo? Pinagi sa mayong balita Brad Makarayo. Manay atong basahon ang nakasulat diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa may tungod sa sa matuon nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanahon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbreng mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, matimbrihan day ang tao sa timbre o patik sa Espiritu Santo pinaagi sa maayong balita. Unsang matangas maayong balita, Brad Jisrael, ang paagi nga mapatikan ang tao sa patik sa Espiritu Santo. Unsang matangas maayong balita? Balita nga Espiritu Santo Brad Makarayo, wali nga Espiritu Santo Brad Makarayo. Yang prueba atong basahon diri nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 giingon, o kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo nga nagalagad sila sa diha sa mga butang nga karon gipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa mayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudlong. Sa walay kakulaw Brad Makarayo ang katumanan niining nagwali sa mayong balita sa wali sa Espiritu Santo kita nga mga ministro sa pagtulong ng PBCM. Gipangunahan sa itong Executive Vice President Reverend Charlie Yuin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mauna ang prueba. Mauna siya ang prueba ngano nga kami ng limbasog, kami na ning kamot sa pagpadayag sa iri.
nagbayad ang mga membro sa PBCM o mga kaigsuonan sa PBCM o ang PBCM sa nagkalain-lain nga mga radio station aron ikapahibalo og unsay dangatan sa kalibutan og unsay buot namo pod nga ipaabot diha kaninyo nga doktrina sa PBCM. Ingon ni ana nga sistema. Kung sinuwi nagwali man panahon nga wala pa ibubo sa Dios ang iyang kapungot nga mao ang lunop diri sa kalibutan, unya ang kaluwasan arka kamisab sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kanunay po namo na nga gipadayag sa ire, ma-television man og ma-radio station, ma-Facebook man og ma-YouTube man, harap-harapan man nga pagpasabot. Kung dunay mangutana og mangonsulta sila, gusto sila maminaw sa doktrinahan, kini ang kanunay namong gipahibalo. Ang kaluwasan, ang pagpangalagad ragyo diha sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, nga matiman-an ka, nga ikaw nangalagad ka ug natimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa iyang mga alagad, alang sa iyang mga katawhan, alang sa katubsanan, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Natudluan ka na sa Espiritu Santo unsay imong gamiton ug unsay imong buhaton inig-abot ni anang panahona. Wa nay nakulang. Munay giingon sa tanan nga mga PBC, daan na nagpasidaan si Master. Gitudlo ko na ang tanan. Matod pa ni Master, gihatag ko na kaninyo ang tanan. Ako na mong gitudloan, ang pag-amping na lang ninyo o uban sa pagbuhat sa pagkamatarong. Kay mag-unsa man ang timbre o ang pagkamatarong wa mag-uban. Naana, atong basahon. Naabas nakasulat sa Biblia. Nas ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 19. Unsay nakasulat sa Biblia? Kini, ang atong mabasa, giingon nga sa nakasulat sa Biblia, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magadala sa magapabilin sa pagbarog nga nagadala ning marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya busa ang nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Busa kinahanglan di ay nga kunaapog ka sa timbre sa Espiritu Santo nangalagad ka sa Espiritu Santo ang gikinahanglan mubiya ka sa daotang mga binuhatan uban sa pagkamatarong. Kay diha sa imong mga binuhatan diha unya ta masulayan. Pinaagis tagsa-tagsa nato kabuhat. Unang Korinto 3:13 ingon ani ang mabasa. Last nga sitas giingon sa nakasulat sa balang kasulatan. 3:13 ingon niini ang atong mabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Giingon ang binuhatan sa matag usa makita raon niya kay ang adlaw giingon sa pagpahayag ang adlaw sa hukom magapadayag manunya niini sanglit katong adlawa igapadayag man pinaagi sa kalayo ug ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Diha na unya nato ang atong paningkamot wala pa ta. Kada nato pagpamatud wala pa ta maabot sa finishing line. Diha na unya nato mapamatud-an unsa diay ang ato diay napasakupan. Busa sa PBCM ang amo lang mao ni gipadayag namo kanunay para inig-abot sa panahon wala na ikapaningil ang tao kanamo sa among buluhaton, sa among responsibilidad isip kami mao ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. Kung ang Espiritu Santo manluluwas man gipadala, gituman po namo ang among responsibilidad isip kami magwawali o gipahimutang ni Master nga ministro nining pagtulon-ana. Gipadayag na namo ang bahin sa kaluwasan. Ang kaluwasan nga mao ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo ug ang kaluwasan mao ra gyud ang naa sa Espiritu Santo. Inig-abot ni anang panahon na paningkamuti lang nga nakapangalagad ka na sa Espiritu Santo sa dili pa mahitabo ay katulong gubat sa kalibutan. Mga kaigalaan mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, kami magapanghinaot. Nga inyong nasabda mga kamaturan, nga among gipadayag diya kaninyo aron sa ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop sa PBCM. Sa ingon ni ana sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa ngalan na lang sa magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kining inyong alagad sa kanginan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kani usab si Brother Lloyd Badera. Kinisab si Brother Romira Macamos. Sinusam si Brother Gisrael Macarayo gamimingon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pamangina, may gabi igatong gano'n.